Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Usa ka dakong sunog ang miulbo sa Barangay 76-A Davao City kaganinang kadlawon. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil? Sara yubanabana ang mukabat sa kapindon kulang usa ka gatos ka mga balay ang apektado human nga gilamoy sa sunog ang kabalayan sa maong lugar. Gilayong girespondihan sa kabomberohan ang kabalayan sa sitio Malamboon, Barangay 76-A Davao City. Dihang gipanglamoy na sa dakong kalayo, alas 3 Martes sa kadlawon. Alas 5 sayo sa buntag, gisaka na sa third alarm ang sunog. Palisuray matud pa ang pagpakgang sa kalayo tungod sa gawas sa kakusog sa hangin. Piutsab ang dalan padulong sa lugar. Paspas mekanik ang kalayo, sanglit gama sab sa like materials ang sagad sa mga balay. Gipang salbasab sa kabomberohan ang mga iro nga nabilin sa mga balay. Alas 7 na sa buntag, dihang gideklarang fire out sa BFP. Tataw ang kadaghan sa kabalayang naabos sa sunog. Sa inisyal nga datos gikan sa BFP, gibana-banaang ana sa kapinkon kulang usa ka gatos ka mga balay ang apektado sa sunog. Di na nasab sa bana-banaang kapin 500 ka individual ang apektado. Nakamata na lang matud pa ang mga residente sa syagit sa mga silingan nga dunay sunog. Tulog namin, tapos ay syagit sunog-sunog. Muto ni baba ko sa mga, nakita na ko nagsiga na ni. Muto dali ra kay ni katay ang kuan oy ang kayo. Kusog ang hangin ka ganina. Oo, kusog. Paspas oy kay sa primero pa lang nakita na ko diha pagawas na ko kanang second floor anang gikan sa gisunugan. Sa second floor pa lang gasiga, mo pala ito gasiga nya pagpukaw na ko sa akong borders nya mga silingan dire akong mangho diha akong ipukaw. Pagbalik na ko dako nang sunog. Ginalantaw sab nga naa sa tunga sa milyon ka pesos ang danyo sa sunog. May respondi sab dayon ang mga personahe sa City Social Welfare and Development Office sa lugar. Sara, nanawagan ang mga apektado sa sunog sa mga dunay malumong kasing-kasing alang sa paghatag og basic necessities. Sanglit kadaghanan kanila no o mostly gyud no ang tapot-lawas ng gayod ang bit-bit atul sa maong sunog. Ug sa karon naa sila sa mga evacuation center sa pinakaduol nga gym sa maong lugar. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.